Ayuda. Ayuda. Nay ayuda di ay. Mga gulay boss ako. Diri lang nanguha di ay. Oh, musta mo diha? Ha? Pwede ra makuha inyong, pwede ra ma-upload ninyo ang mga naong DYKN online radio. Pwede ra makuha inyong mga kagwapo. Kami kayo daday. Biya ning kuhaan bi sus kamayo. Salamat. Kamayo din mga good Samaritan ni sila. Ate Mondeng, shout out Ate Mondeng. Oh. Salamat. Kisa man ni Namo ni ko siyang gulayan? Nana. Mo din ang hatag po din taon mo. Panganda ya, unsa pangalan? DYKN dong. Yes, subscribe ni Sige. So sa mga daghan ng itag maayod ng gulay lang pero dako na ning tabang. Ya, gato na siya be. Oh, Hindi na ako ang gusto. Oh, okay. basig na yung mga nalumos nga manok. May pasagol ba? Linya. Sus pagkanindot. Tayo. Ay, di mga kulay. Ale, libre may bayad. Salamat. Libreng gulay. Ay, si Mama Lulay. Linya. Atong kuha-kuhan ha. Ikaw yan, ikaw mo gulay ya. Unsa may page ano ya? DYKN. DYK. DYKN. DYK na. Online radio. Junji. Junji. Ano te, ano ka te? Linya lang. Oh. Sus kadaghan. Napol mo kuha sa carbon. Sa tabunok na. Tabunok na. Maligya. Bay kini ko nahuno mo. Kuan. Wala naman sa ni Pero maninda, wa pa maninda. Kamo ra po nagripak ani. Kami na san. Samtang nagbaha, awa mo na abde diri taas nga kuan tubig. Ngalungot. Diha ra pud kutob. May gotob. Oh, at least no naagid pud mo estratehiya ba samtang wa pang gobyerno kahatag. Dapo mo yung kagalingon nga Nabangay silingan. o tinabangay silingan. Boss, sa tanan boss. Pila naman ni kasako na kuan na Kanira to lawas. ato lora. Bitaw, kita ko dito ganihan ay Oh. nagdaman mo. Adto mo dito kay murag na ay. Ato okbon. Puno to. Okbon ding. Oh, libre may bayad. Aro, Ubay din eh. kompleto na ni. Kompleto ni. Oh, subak na lang ikaw ang gana ha. Subak. Oh, subak na lang. Ay lang subak, magic sarap na lang, okay na. Sige, are. Linya lang niya. Hapit na horot ang napo kasako. Dali mo. Napo di kasako ganiha. Wiwian lang ninyo niya ha sa DYKN online radio makita ninyo mga naam. Bahalag naglisod ta pero Oh, dala katawan lang gyapon. dala. Oh. Oh. Oh, libre may bayad, may bayad. May bayad. May bayad. Kisa may nga ni Nanay dire. Raimonda. Nanay Rimonda. Abria. Nanay Rimonda Abria. Oh. Kamo mga anak mo. Pagumangkon. Pagumangkon og mga anak. Mo in taon ni daghang kay salamat in taon. Nanay Rimonda oy sa imong kaayo. Ano sa pagpanghatag aning mga gulay in taon. Nakatabang pud siyang mga silingan dire sa may biyasong Talisay. Kuan ni nanay sayote na ay kanang sibuyas dahon, bombay, luya, na ay batong kalbasa, na ay talong, okra. Ubay-ubay gyud ay ni. Wa nanindas nanay dito sa tabunok. Iya na lang gipanghatag dire sa mga silingan. Bisag nabaan sa nanay, pero way puas yung pagtabang dire sa mga silingan. Bulahan ka kanunay, Nanay Rimonda, sa imong pagka-good Samaritan.